Na? May gabi na tong tanan sa masagihapon. Ano nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ako maghinaot nga kitang tanan nga mga Kristohanon. Nagabaton kanunay sa kalig-on sa pagtuo o kanunay magatuon sa kasulatan, matag adlaw o magabasa sa kasulatan o mamati. Kay mao ni ang gibuhaton sa katawhan sa Dios. Kinahanglan kita mamati, mubasa, mamati, magasusi, magausisa kay mao na ang gibuhaton sa katawhan sa Dios. Sa atong pagbuhat ani, mubo lang ang atong gikinahanglan nga oras. Kay bisan gani sama ani akong programa nga magbasa man ko sa kasulatan. Mahimo kaya mo maminaw mo ani nga bisag naa mo gibuhat. Manglaba, magluto, ug unsa inyo gibuhat sa kaugalingon nga kanang naandan nga trabaho panginabuhi ug unsa diha. Kay mabati man ni kay kusog man ni cellphone. Mo na samtang nagtrabaho, mamati. Mo na nga dili na kinahanglan nga doon na pay mga panahon nga taas kayo nga atong igahin. Pero sa panahon yun nga ting pahuway, kanagikanta sa trabaho, kay mo trabaho magita matag adlaw. Muna inig abot na to humanag panihapon doon natay time nga mutan-aw kadali maminaw ingon ana ka mahinungdanon, ingon ana ka importante ang pagbuhat ana kay ini kakat-on nimo mahingpit ka na dito na makabaton ka na og paglaom. May bal-ani mo na kay madasig naman ka kaayo paminaw. Dili na buhat sa tao kundi buhat na sa Dios kana makita sa Dios nga ikaw matinud-anon. Siya mo'y maghatag og kadasig. Siya ang maghatag sa sulod sa kanang tinguha sa pagtuman siya kabubuton sa mga tao nga dunay pagtuo kay magpuyo man Dios ang Dios pinagi sa iyang espiritu. Mao na nga atong gikinahanglan aron mahimo ta nga usa sa mga makasulod sa gingharian nga giandam sa Dios. Mo na mga tawo espirituhanon o mo na tawo mga Kristohanon. Timan ana to og relihiyon ang atong hisgutan usa lang nga ang gisgutan ring nga relihiyon. Ang kahulugan sa relihiyon kanang pagtulunan o gituhuan sa tao. Usa lang ang pagtulunan. Kini lang kasulatan. Maora ni siya ang gisulat uban sa lamdag sa Dios aron magtudlo kanato sa kamatuoran. Og niata sa bag-ong kasabutan kay sanglit kaniadto wala man tay labot adto o kita manghintil na nasa bag-ong kasabutan nga gihimo ni Kristo ug ang iyang gipabuhat ang mga apostolis. Mo gisugo pagpanglakaw aron magtudlo sa katawhan. Mo nang ato ang paglaom ni aning bag-ong kasabutan. Unya gipadayag nga kitang mga tao kay wa magi matarong unta sa Dios siya gyud ang magbuhat ana. O gipasabot ri sa unsa nga pamaagi kana pinaagi sa pagtuo. Mo na ang labing importante nga angay natong masayran. Simple ako nakita, gaan kayo. Pero kung kalibutanon ang atong una-una ug asa ta malingaw adto ra pud ang tawo mo ni atong gipakadios sa atong kaugalingon. Sama kanako kaniadto kalibutanon pa ko. Gikan ko mo trabaho ug unsay makalingaw nga buhaton mo ri akong mabuhat. Sanglit wala pa man ko masayad sa kamatuoran. Ingon na mo na nga dili ta makadinay sa atong kaugalingon nga magkinabuhi ta kalibutanon kay nagikan masad ko dinha. Muna kung ang tao makat-on ani, diha nimo makita kung unsa ka maayo ang Dios. Diha nimo masabtan kung unsa ang gahom sa Dios. Ug bahin anang relihiyon kay nahibalo man ta nga daghan kay relihiyon. Kay dunay ako madungog nga dunay mangutana. Mangutana sa Dristago mo.
murag wa namang kita ron diha sa ilang sa plaza nga naa sila. Kaya murag nagdayo-dayo naman na sila og lugar. Mao na nga naay magsuri-suroy na sila dito mato pa na nagwali kuno sila. Unya sige napoy naglibot dito nga moingon to nag-announce na ay naglibot diha katong gusto mangutana. Isulat lang inyohang mga pangutana unya ipailag kinsa ka unya ipailag unsa imong sikta o relihiyon mo ni ilang pamaagi di ako nakita. Muna ang ako nakita aning kalibutan. Muna sa ako nakita, doon ay mga pangutana nga formal kayo nga ang tunong sa pagpangutana nga naagid sa sulod sa kasulatan. Pero natingala ko ano ang tubag, dayo man sa kasulatan, dili man mao ang gitubag. Inana ang ako nakita. O gipaminaw na ko na sa radyo, sa TV, akong gitan-aw na sila. Moro gihapon ang pangutana na tunong sa kasulatan, pero ang tubag wala. Ngano man ang maiun ana, mahitabo man na siya. Tungod kay wala man ni masulod sa unahaw na kini mensahe. Tungod sa gisulti sa kasulatan nga ang kaalam dili manggilabot sa mga makasasala. O dili gid siya mosulod sa hunahuna sa mga bakakon. Mao na siya ang tinuod nga makasabot lang ang tao na kung mahimo na kang espirituhanon. O kanang gitawag nga relihiyon sumala sa kasulatan. Mao na niingon si Apostol Pablo sa unang Timoteo sa 3:16 nga walay makalimod unsa kadako sa tinago sa ato ang relihiyon. Ang kasulatan mismo ang nagasulti ana. Pero sila gihapon ang nagwali ani sa ilang kapanahunan ug mao ni nagpabilin ang kasulatan. Muna ang hinungdan nga nganong natago ang relihiyon. Muna nakita na ko gikan sa mga buhat sa mga apostol paghuman sa pagkayam ni Kristo niya human sa Pentecostes katong nikunsa na ang Espiritu Santo ngadto kanila. Muna to ang ilang pagmensahe. Dito nagsugod sa ilang gibuhaton. Unya si Apostol Pablo ulahin na nga gitawag kadto kay himo man na siya manglulutos. Gitagaan siya autoridad sa mga pari nga dunay mga papilis siya tan-aw gitagaan siya katungod pagdakop atong matawhana sa tanang dapit sa Damasco aron dalhon og balik sa Jerusalem. Ang uban lang pamatyon, ang uban prisohon mo ni nahitabo. Ug mao tong gipadayag si Kristo ngadto niya. Ug mao tong nahimo siya nga usa sa mga tinawag nga apostoles. Ug mo siya nagasulti nga walay makalimod unsa kadako sa tinago sa ato ang relihiyon. Sa unsa nga makita nato nga ngano nga natago. Tungod kay wala kay makita diri nga nagbuhat sila og kanang isulti ko ni tinuod nimo nang ug sama pud kaninyo nga nagabasa. Dili mo makadinay sa akong isulti. Gisusin ako sa kasulatan gikan sa mga buhat ngadto sa gipadayag. Ang mga katawhan sa Dios, ang mga apostol ug kadtong mga Kristohanon, wala sila mga building nga makita sama aning ato makita ron nga daghang kay mga building nga pagwapuhay magani nang ato makita purtigon daghana. Unya nakalain-lain purtigon daghana ato makita na. Motong akong gibase sa kasulatan, ang mga katawhan sa Dios wala man sila building nga sama na kanang gitawag og simbahan, wala na sila. Unya, doon ako'y gipangutana ana katong maatubang nako. Ingko nga niingon ko nga wa man sila mga building kanang gitawag og sama ato makita karon sa simbahan. Bisulti ko na kay tinuod na sama sa kong giingon nga kamo tanan nga magtan-aw magbasa aning kasulatan kun doon na mo'y nabasa o kung saan bersikulo ipadala na sa kuha kay akong basahon na. Mo nang wala nakita.
Mao na nga wala dili sila ilado. Kay ang katawhan sa Dios kining ulahi nga mga Kristohanon. Ang katawhan sa Dios magtiguman sa balay sa mga magtotoo. Adto na sila magtiguman. Dili sila ilado sa katilingban. Nasama ani ato makita karon nga wilnon kayo og unsa nga mao ni mo na. Unya, basta to makita sa aning kalibutan na sa pagkakaron, pwede naghana. Pero diri sa kasulatan, wala sila building nga kanang gitawag og simbahan. Unya, doon ako'y gikahibungan og maayo nga nakita nako nga dili gyud mahusto. Nga kanang iglesia gihubad og simbahan. Sige ko gunahuna na di gyud mahitabo nga ang iglesia ingnog simbahan. Unya kanang building gitawag gihapon og simbahan. Unya ang mga tao mosulod dito magsimba. Muna sige ko una ang simbahan mo simba dito sa simbahan. Kay simbahan man ka ang katawan, ang iglesia. Kana mo na sa usa ka parte sa kasulatan nga gipang-usab. Mahitabo man gyud na siya kay dili man gyud na mosipyat ang kasulatan. Mo na namati ko nga dunay mga pangutana argumento, ingnon po ka nga wa ka kasabot sa imong pangutana. Dili mao imong pangutana, inana lang na siya. Pero ang kasulatan, dili gini siya mausab. Makita diri wala sila building nga gitawag og simbahan, wala. Umo ninungdan nga nganong natago. Kay ang katawhan sa Dios, pinaagi ang pagtuo. Patikan sa Dios ang iyang katawhan, pinaagi sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na. Sama kanimo kung ikaw nagatuo ka sa ebanghelyo, sa maayong balita. Unya, makita nga matinud-anon ka nga ang imo pagtuo. Lig-ong pagtuo matinud-anon nga kasing-kasing. Mao na patikan sa Dios ang iyang katawhan. Pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na. Unya, dunay mga pasidaan nga ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios nga anaa ka ninyo, kay mao ka na ang patik kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Mao na nga walay nakahibalo bisan usa sa katawhan sa Dios. Mao na nga moingon ta nga moangkon ta nga kita iya ni Kristo. Moangkon ta nga Kristohanon ko. Mao na kung moangkon ka, kung dunay mangutana nimo kinahanglan nahibalo ka pagsubay sa kasulatan. Sa unsang paagi ka nahimong Kristohanon. Kinahanglan andam ka. Pero mayo ka nga Kristohanon ka, unsa man pundok, manghingalan gani ka na. Ayaw pagtuo nga sakop ka sa Kristohanon nga naa sa kasulatan. Muna, walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong reliyon. Walay nasayod, ang Diyos lang ang nasayod o nakaila sa iyang katawhan. Kaya nagpuyo man ang Diyos, pinaagi sa iyang espiritu. Ingon ana ang tinuod. Walay bisan unsa nga tagagawas nga nakailas sa katawhan sa Diyos. Umuna ang mahitabo sa mga tagagawas, pulos pagbugal-bugal, biyay-biyay. Ingnon ka nga, husto ang imong gibasa, wa ka kasabot. Naghubad-hubad lang ka sa imong kaugalingon. Private interpretasyon, matod nila. Mao man ginigisulti sa ko, matubang ako. Matingal ako, anong ingnon ko nga nag-interpret ko sa akong kaugalingon nga gibasa ko naman yung kasulatan ug akong gituhuan. Ug sila bugunit sa kasulatan. Sila mo ay nagbuhat nga nag-interpret sa kasulatan pero itrapo sa katawhan sa Dios. Kay wa man na sila masayod, wa man sila kaila. Umunto pangyubit, sige gyubit mo na siyang mahitabo. Pero ang katawhan sa Dios tungod sa gahom dili madala. Pareha na mga pangyubit, mga pagbugal-bugal, pagbiay-biay. Dili madala sa mga
ingon ana, maminaw lang. Unya ang kasulatan, ang gahom sa Dios mo nagpahinumdom. Nga barog nga maligon, naa ka na maligon. Kay kung makalahutay ta, maligon ta, dili kita mapukan. Bisan pa sa mga pagsulay. Mao na nga naana na sa isip sa tao magpahinumdom ang nasulat. Mao magani yung kanang moingon ko nga ipatik ni sa tagsa-tagsa na nato namo kakasing-kasing nga namati. Aron kini mo ay mag-amping o magagabay kanato sa matag adlaw. Kining mensahe mao ni magpuyo sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Mao na sa tanan natong gibuhaton pag naa kay nabuhat nga murag sukway sa katarong ang kining mensahe, kining Espiritu Santo nga magpuyo sa iyang katawhan mao ni siya magapahinumdom. Mao na ang mga katawhan nga wala mailhi ang katawhan sa Dios. Walay makalimot unsa kadako sa tinago sa ato ang relihiyon. Kay magpuyo man Dios ang Dios pinaagi siyang espiritu. Ug patikan ta sa Dios pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Kinsa may tao nga nasayod sa mga espirituhanong tao? Wala bisan usa. Ang mga espirituhanon lang mag-abot na sila madungog ang pagpanulti. Mag-ilanay na sila. Tungod kay dili gina maglayo ang ilang pagpanulti kay usa ra ka espiritu ang nagdumala. Mo na makaila. Nya malipay. Naanang malipay maminaw, malipay putong minaw isa. Pero katong wala magbaton sa espiritu, dili gina ganahan maminaw unya ang ilang gusto kung unsa ang ilang gisulti mo ipaminawon. Ang imong basahon, ang imong isulti nga naa sa kasulatan ibaliwala na nila. Kaya magpalabi silang hunahuna kadto man kahibalo nga nasa hunahuna sa tao. Mao na ang ako nakita sa akong pagsusi sa kasulatan. Mao na nga bisag unsa ang akong masugatan nga mga pagbugal-bugal. Dito na ko nakita kung unsa ang gahom sa Dios. Kay kanang pagbugal-bugal, pagbiay-biay og kalibutanon ka nga tao, dili na makaya dawaton. Mao magani sa una ka nang magdebate nga magdaghang kay mag-away ana, magsinumbagay. Mga kalibutanon dili na sila makadawat. Lahi ang mga tao nga espirituhanon ug ang iya sa kalibutan. Pero wala nakaila ang mga taong espirituhanon. Ang makita lang sa tao kanang moingon lain na sila relihiyon, maayo na sila. Musalig ang mga tao. Ako gyud ang nabantayan. Maayo man sila kay lahi man nagrelihiyon. Bisan kamo nakadungog mo anang mga panultihon na. O bisan ikaw usa ka nga nagsulti ana. Kana usa na makita nato. Ngano unsay kalainan tungod kay nasayod naman na sa kasulatan na may nakatunan. Mao na nga gikinahanglan gyud ka nga magausisa, magasusay. Kung doon na kanay nasugdan nga pagtuo, imo na siyang susihon. Mahanay na nimo og maayo man. Pag nagasusi ka na, mo nag-ingon nga masayod ka sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kanimo og kagawasan. Magawas ka. Kay mahibal-an man nimo nga lahi ang pagtudlo. Sama ka nako. Nganong nagaingon ko? Wala ko'y nakita bisan usa nga nagtudlo nga subay sa kasulatan. Tinuod ang akong gisulti. Nasayod ang Diyos na wala ko magbakak. Kaya kung nakakita pa ko og nagtudlo nga maugi ni ang gitudlo sa kasulatan, tuwa na niipon ako. Pero wala ko'y nakita. Kana lang pag-ingon nga walay makasaysay. Mayo kay sila mga tarungan ana. Mo na diha ako nakita nga wala pa ko'y tao nga nangasugatan nga nagatuo aning kasulatan. Muna nga, ang ako ang gibuhat, maulang ang pagpamata sa kamatuoran. Pag-awhag sa mga tao nga mamati,
nga mubasa sa kasulatan. Mubasa mag-usisa para masayod sa kamatuoran. Pero nung duman na to, ang ato ang kasing-kasing unahon na nasayran sa Dios. O dili kita pwede nga makapakaroon ingnon nga moingon, ako Kristohanon, ako na ipagtuo. Dili gina pwede sa tubangan sa Dios. Mao na ang pagtuo gikinahanglan. Pag makatuo na ka, nakabarog ka na sa tinuod mo ang Espiritu sa Dios nga mo'y mosulod sa imong unahuna. Mao na to'y magiya nga makasabot yu ka. Maabri ang imong salabutan unya, magawas ka. Mao na ang nitabo sa akong kinabuhi. Samtang nagbasa ko, kinilang usa ka libro kanang Mateo. Gibasa ko ni siya. Pag human ako basa anak, kitama naman sa Kapitulo 28, gikan sa unong ato sa 28 na siya. Hangtod, pinyo na tao si Kristo. Hangtod nagministeryo siya, wala siya tuhoy. Hangtod namatay siya sa krus. Hangtod na banhaw. Akong ipangita ka ng mga pagtulunan nga gimatmunan ako og buot. Una, kinigisulti na ko ni ang tinuod sama kanimo karon. Ngano nakaingon ko nga mubasa ka aning isa lang kang libro ni Mateo, daghan ka na kaayong mahibalaan. Naibulong ko. Gisgutan diri nga nataw ang Ginoo sa lungsod ni David sa Bethlehem. Walay nakabutang pitsa og bulan. Muto natingala ko. Pero natingala ko nga ang akong matungan og kahayag, gimatan og kahayag, nga natawo ko noong Disyembre 25. Unya, naipasko. Nahibulong ko, man ako na makita diri sa ngayon nagpasko, naipasko. Unya, isaulog ka ng birthday. Wala man magsaulog ang ginikanan. O walay mga Kristohanon nga nagasaulog og kanang adlaw na tawan. Ang mabasa nimo sa kasulatan nga nagsaulog og adlaw nga tawhan, kamo mismo, kamo tanan nga nagbasa sa kasulatan. Kung tinuod mo nga nabasa ninyo sa tanan, inyong nahibalan, nga ang nagsaulog lang og adlaw na tawhan, dili katawhan sa Dios. Si Paraon lang og si Herodes. Mo na makita sa kasulatan. Dito na ko, una-una na ko, wa man nagitudlo na dire. Ug hantod pagkamatay. Kanang gitawag nilang mahal adlaw. Munay Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo, unya sa daghang kay gipangingalan. Nakita na ko wala man nagibuhat. Unya na pay mga sugat-sugat. Gisulti na ko ni tinuod ni siya, gisusi na ko na sa kasulatan. Dili ningon pagpanghilabot kun dili gisulti na ko kay diha man ko nagikan ug mao ni ako namatan og kahayag. Motosiko na una wala, hanto nagpadayon ko og basa. Muna akong ingon nga sa usa lang ka libro kanang Mateo gikan sa 1 ngadto sa 28 tama naman na siya. Ug guman pagkabanhaw diri na sa mga buhat sa mga apostoles. Wala man sila sa ulog nga matag tuig nga gitawag nila kanang Huwebes, Biyernes Santo, wala na diri Semana Santa, wala na gyud diri sa kasulatan. Di gyud na mabasa. Motong nagpadayon kong basa. Nakita na kong wala. Hangton nagabasa ko, hangton nasangko ko sa tumoy. O diha ako naagian nga nag-ingon. Ang magtudlo og lahi, ipatunglo. Moto na balik na ko, kaya daan naman na sa Galacia man na. Ibalik na ko ang Mateo og pamalan nung una-una.
Wa man unya nagtudlo sila nga naay Pasko, Disyembre 25 na tao si Kristo. Wa man magtudlo unya ang mga apostol lagi kun dunay magtudlo og lahi sa amo ang gitudlo ipatunglo. Motong siya basa. Ug ang kasulatan nagasulti nga barog nga malig-on pinaagi sa gikabiling pagtulunan nga among gibilin kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Wala ilain nga gitudlo ang mga apostoles nga gisugo og pagpaglakaw. Maoray mo'y gisugo pagpanudlo. Unya akong giusisa muna ngano nga giingon nga bulahan ang mabasa og mati nga ayaw tuhoy tanang espiritu kundi isusaha. Nganong mabulahan ni ang tao na mo na niingon ko nga kung mabasa mo sa kasulatan daghan kay mo og mahibal-an nga wala gid ninyo madungog misakit sa tao. Mahibulong ka. Kay masayod man ka sa kamatuoran. Mutong ina na lang ang gitan-aw nako. Hangton nga matnguni nga di mo matuntos lipat-lipat sa tuhanong kaalam. Nga sa mga pagtulunan nga kabilin-bilin sa mga tao nga mo'y naghari sa kalibutan apan dili gikan ni Kristo. Motong balik na ko ang tanan diri nga gitudlo ni Kristo o ang gitudlo sa apostol wala man. Mao na nga ang katawhan sa Dios makasabot gyud tungod sa pagtuo. Mao na nga dili na matunto sa lipat-lipat. Kay nakita naman giusisa man na wala man na. Mao na kung wala gani masulat. Mao na siya makatuon ka mahasayod ka sa kamatuoran. Matuman ang giingon nga walay tinabunan nga dili mabutyag o walay sikreto maabrihan o walay sikreto nga dili mabutyag. Mao na nga kung ikaw di tawo nga mobasa ka ani unya matinud-anon ka. Mao madayag ang tanan. Mao na nga ngano nga bulahan ang mobasa ug ang mamati. Kay masayod jud ka sa kamatuoran. Mao na sama kaninyo nga namati aning akong programa. Naminaw mo sa gisulti sa kasulatan. Kanang akong gisulti tinuod, sumala nakadungog ba mo nga sa gidugayon ako na sa kanang makakita mo nga magbasa ko. Makita ba na kanang gipanudlo nga inana dili na taw na makita siya. Mao na makapabuka, mao na nga ngano nga mabulahan ang tao. Basta masunod lang nimo ang tanan nga gitudlo sa kasulatan nga angayang buhaton. Mabulahan yun ta. Kabulahanan nga dili iya aning kalibutan na. Kabulahanan nga wala na unya katapusan. Kauban na takanunay sa Dios. Magpuyo sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga giandam sa Dios. Dito wala nay kasakit. Kung maghari ang katarong hangtod sa kahangturan. Mao na nga gikinahanglan tao usisa jud ka. Pangitaon yun nato ang atong kalawasan hinumdumi, gisugo kita pagpangita. Gisugo ta pagsusi. Ug timan na nato giingon nga ang mangita makakaplag ug ang mangayo hatagan ug ang manuktok ablihan. Mo nang ngano na iyong pangayo, mapangayoon ka og kaalam kung nakulangan. Tanan ang gitudlo diri. Musisa, mangayog kaalam, mo na nga makasabot yun ang tao. Basta ang imong pagpangayo matinud-anon. Kaya kasulatan na kasulti man Santiago na mabasa niya, kung diha kaniya may nakulangag kaalam, papangayo siya sa Dios. Kaya ang Dios mahinatagon man o maluluyon sa tanan. Mahitagon kung mangayo kag kaalam para ka makasabot sa kasulatan. Muhatag ang Dios. Pero naay gisulti. Apan papangayo siya nga wala gayo pagduha-duha. Kana matinud-ano gyud nga kasing-kasing. Kaya ang tao nga nagduha-duha sama sa balod nga bisan asa mo adto kun huypon sa angin. Ug ang tao nga masaman ini dili makapaabot nga tagaan siya sa Dios iyang ipangayo. Kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa iyang pagabuhaton. Mo na masunod na gikinahanglan lang sundon na siya. Muna ako nakita sa kasulatan
Unya kanang pagpanglakaw nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himo ang tinunan ang tanang katawhan. Ako sa una pagbasa na ko na nagtuo po ko nga apilon po ko pagpalakaw. Una-huna na ko. Mulakaw ko. Muna'y akong hinahuna. Hangtod nagbasa ko, balik na ko basa. Ug dito na ko nakita ang gisugo ang napulog usa lang, kay patay naman si Judas. Mao to'y gisugo pagpanglakaw aron magsangyaw sa maayong balita. Ug mao po na ang mga tawo nga ako nakita. Sa pagbasa nila sumala ang naa sa kong ang napadayag sa akong unahuna mao'y ako nakita sa panahon karon. Nga ang mga tawo nga nagbasa ani nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himo ang tinunan ang tanang katawhan. Ang tanan nagbasa ani ang ilang unahuna apil sila sa gisugo. Ug mao na makita nimo kadtong mga tawo nga walay labot sa pagsugo sa pagpanglakaw mo na nang lakaw moabot sa laing nasod, mobakta sa mo lawig sa kadagatan o mobakta sa kayutaan. Kaya ang ilang huna sila man apil sila gisugo pagpanglakaw. Ug mao nang ang ilang gipantudlo sukwahi sa nasulat. Nganong nahitabo man na siya? Kay dili man na sila sinugo. Ang mga sinugo sa Dios hangtod karon niining atong kapanahunan, sila gihapon ang nagtudlo og kining kasulatan mao ni sila. Mga apostol, sila sa mga apostol o mga propeta. Ang ilang kahibalo wala magikan sa bisan unsa nga edukasyon aning kalibutan. Wala sila magkuha og kahibalo nga gikan ni bisan kinsang tao. Ang tanan nga ilang kahibalo nga gihuptan, ang Diyos mo'y naghatag, gipadayag sa Diyos ngadto kanila. Mao na nga perpekto gini ang ilang gitudlo. Pero susiha ang mga tao nga wala apila og sugo sa pagpanglakaw, di ba ang ilang ipanudlo? Sukwahi kayo sa nasulat. Iyon anak, anong gisulti ko na? Kay maunay tinuod nga akong nakita. Unya, gibati ko po na nga usa kuno ko sa gisugo pagpanglakaw. Pero tungod sa paghangyo nako sa Dios, mao to nakita nako. Mao na hinungdan nga ngano nga nagkalain-lain ang doktrina, mga interpretasyon sa Bible. Mao nang dili sila mutuo nga dili masaysay. Ang mga sinugo sa Dios nagsulti. Panlabaw sa tanan hinumdumi kini. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesiya sa kasulatan pinaagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Muna si Apostol Pedro ang nagasulti ana. Gidawat nila ang Espiritu Santo atong panahon sa Pentecostes. Ug mao na sila sa ilang pagpanglakaw. Mao na sila ang nagsulti ug sila ang gisugo. Ug muna ako nakita ang nahitabo sa mga tao nga walay labot sa pagsugo ang himuon pulos pangyubit ug pagbugal-bugal. Pagtamay. Unya mo na ako nasugatan, inana. Dito na ko nakita kung unsa ang gahom sa Dios. Kanang nagsulti sila sa wala nila mahisabti. Kanang malimbungan, kanina limbungan. Kaya ang dragon, ang karaang bitin nga ginganlag iyawa o satanas gitambog din sa kalibutan. Uban sa iyang manulunda aron paglimbong sa mga tao. Ang nahitabo na katong dili mo tuo. Dili sila mo tuo nga ang gisugo og pagpanglakaw hangtod karong panahon na sila gihapon ang nagtudlo kanato. Mao kining kasulatan nga atong gipamati. Ug dili na gini siya mausab. Gipadayag tanan ang mga magtutuo gitawag og Kristohanon. Mao na kay kamao man ang tinuod. Mao na nga ako nag-ingon. Kurtin naghanap pulos Kristohanon. Gawa sa mga kanang Muslim kay lahi
dili man kay lahi man ang ilang pinulungan. Porque naghana mo ang kung Kristohanon, ikaw kami tinuod, dili mo tinuod Kristohanon kami muna na naglalis na sila pulos. Pero ang mga Kristohanon dili sila nagkilalis. Ang ilang gipakiglalisan sa mga apostol, sama ni Apostol Pablo, nakiglantugi siya sulod sa sinagoga sa mga Hudiyo. Unsa iyang gipakiglantugi? Gipamatud-an niya nga si Jesus mo ang Mesiyas. O dito sa plaza sa Epicurea, sa plaza sa unang nakatagbo ni Apostol Pablo dito mga magtutudlo sa Estoico Epicureo na nagtiglantugi po ni Pablo. Niya madungog niya moingon ang uban nga unsa bay buot ipasabot aning ignorante nga nagpakamaalam. Muna ilang sulti ngadto sa sinugo sa Dios nga si Apostol Pablo. O mo to niingon siya pag libot-libot nakita nako sa syudad na lukop sa mga Dios-Dios. Kanang inyong gisimba nga Dios nga wala ni hili nga nakapatik sa inyong altar. Mao kana karon Dios nga akong ipahibalo kaninyo nga ang Dios sa katigulangan ni Abraham, Isaac ug ni Jacob. Mao to iyang gipamatuod pakiglalis. Nakiglantugi siya. Pero ang mga dili sinugo, unsay gipakiglantugian? Kami ang tinuod, kami ang tinukod, kamo sulpot. Katong mga dili sinugo, mao na ang nabuhat. Lahi ang pakiglantugi sa katawhan sa Dios. Ang ilang gipakiglantugian, ang mensahe sa maayong balita may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Wala silang magmensahe, nagdala silang pundok na kami ang tinuod, kami ang husto. Dili na nimo makita sa katawhan sa Dios sa pagkiglantugi ni pag-atubang og tao. Pero ang mga pagbugal-bugal, pulos. Kung sabay buot ipasabot ni ignorante nga nagpakamaalam. Ingon na nila mahimo sa kalibutanon nga mga tao nga pulos pag BI, pagyubit, kanang sobra pagsalig sa kaugalingon unya. Nanulti sila sa mga butang nga wala nila masabti. Kani mga sistema nga akong gihisgutan sa kasulatan, mao na siya ang tinuod nga gihisgutan sa kasulatan. Nga ang naghunahuna nga giapil sila sa pagsugo, kung makat-o na ka sa kasulatan, makita nimo nga sila kuno sinugo, nag-angkon sila nga sinugo, pero ang ilang gitudlo dili mao. Unsay gitudlo sa mga sinugo? Kining kasulatan, kining nasulat, maura ni siya og dili na gyud siya mausab. Mao nang ikaw karon na mati, buhaton nato ang gimbuhaton isip Kristohanon. Buhaton nato ang ipabuhat aron makabaton ta sa kasiguruhan. Kaya ang kasulatan gisulat man aron makabaton kita og paglaom. Mao na nga mubasa gyud usisa gyud sa kasulatan. Kung unsang gisulti sa kasulatan, maura gyud na itutok ang imong unahuna kay wala nay lain pa nga mutudlo nga libro kanilang wa nay lain ani. Muna ako nakita. Mag-atubang ko sa una. Pamatud-an ako sa Biblia o sa referensya. Moton iyong ko nga. Nga namang naapa man ang referensya. Di pa ba din naigo ang kamatuoran sa kasulatan? Unsa ito bagwa ko kasabot? Awa lang ka kasabot. Wa man ko kay grado, man ka mag-eskwela, mo na isulti. Ingon anak kasayon ang pagpanunti sa mga tao. Nga naghuna-huna nga naa sila'y kahibalo. Mo na inigsulti nila. Magsulti lang sila sa ilang kaugalingong bunga, sa ilang hunahuna. Wala na sa kasulatan. Mo na mangutana ko asa man na mabasa ang imong kuan, wala gid ako na mabasa sa kasulatan.
Unsa itubag? Puros lang ka mabasa, puros lang ka mabasa. Gusto man ng imong gibasa pero wala lang ka kasabot. Mo na siya ang tinuod. Ang tanan nga nasinati nako sa akong pagkinabuhi, paghupot aning kasulatan og nakaatubang ko og tao. Mo na ang akong istorya, tinuod na siya. Unya siya kung una, primero, inig-atake na sa kuha. Muhilom lang ko na, muhilom, hadlo ko. Nya konsulta ko sa Ginoo, Ginoo wala ba ka kumasayop sa akong gibuhat. Nasayad ko nga naani mo ang tanan. Nya atubang na po ko, dili man ko maghinom-hinom ko, pangutanon ko anak motubag ko, insultuhan. Pero wa gyud ko mawad ing paglaom sa akong pagtuo. Dili gyud ko motuo sa mga tao nga magasulti nga wala sa kasulatan. Kanang gamito ng 21-25 sa Juan. Mo nang akong ipangutana sila. Giyon sa manimo na pagkasabot. Nga wala man na mapadayag, wala man na masulat. Awa ka kasabot, di kasabot. Ang simbahan mo'y haligi sa kamatuoran. Mo na dito nakita nga ang iglesia gihubad og simbahan. Unya dunay simbahan. Ang simbahan mo simba. Ang iglesia nga gitawag nilang simbahan mo sulod dito simbahan aron magsimba. Ako usa na nakita nga kanang giingon nga mabalhinon sama sa ilang gibuhat nga ubang bahin sa kasulatan. Ug sa ingon nagtukmod kanila sa kalaglagan. Muna nga dili ginato nimo sa mga kasulatan. Kanang iglesia di gipasabot katawhan na sa Dios, sa espirituhano na sila nga mga tao. Pero ingnog isimbahan. Mangutana ko, nganong simbahan man ang iglesia man ang nakasulat diha? Siya wa lang kakasabot. Di man ko mati ko, namati man ko sa iyong gisulti. Pero ang gisulit sa kasulatan na akan niya, giusab man diri na matingala ko, diha diri lahi. Kung mo nang ang ilang imbento, kung magunit ang kasulatan, ila din unting kayon, kaysa imprimatur. Pag tanaw lang, wa sila kang imprimatur, ila din inon nga sa protestante ni, pikuno kanigigunitan ako. Pero asa na ko nigipalit dito sa ilang lugar. Nganong inani, dito na ko ginigipalit. Kaya para susihon ako ang kamaturan. Muna sama sa gihapon ako nag-auhag ko kaninyong tanan. Basagin mo sa kasulatan. Pag abot nga mabasa mo sa kasulatan o mahimpit, makakaton gid ang tao. Dili gyud ka kasulti o wala masulat. Pareha na akong gipanulti nga nagikanta na sa kasulatan usa na sa mga nakita nako pagtestimony sa akong na-experiensyahan o kung unsa ang gahom sa Dios. Nga ngano ang mga tao nga dili makasabot, dili gid matukib ang gahom sa Dios bisan unsaon. Muna nga ang mga tao nga akong naatubang nahibulong ko, mapaminaw nako nahibalo sila sa hunahuna sa Dios. Bisan ang hunahuna sa yawa ilang nahibaluan. Unya doon na pa'y madungog ginako miyon. Maunay hunahuna sa nagsulat. Hasta ang kanang mga writer anang encyclopedia. Nahibaluan nila ang hunahuna. Purting taas ang kahibalo ni mga tawhana. Ingon ana unya pagkahuman, moatubang sa miingon og walay mga alamag. Pero unsa man gisulti nga daghan ang atong minahal nga si Pablo nagsulat ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. O may mga sulat, may mga butang nga iyang gisulat nga lisod sabton. O gituis kini sa mga walay alamag. Kinsa man ang mga walay alamag nga ipasabot sa kasulatan. Kadto bang may kaalam ani kalibutana o professional dili siya na mao.
Muna sa unang Korinto 1:19 nga, ang kasulatan ng iyon gihimo sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam nining kalibutan. Usaon sa na may unyay kapuslanan sa mga batid sa lantugi, sa mga maalamon o sa mga kiadmanon o sa batid sa lantugi nining kalibutan. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam nining kalibutan. Kay sa iyang kaalam mo'y pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Mo na garbo na lang ang nagpasibot sa labi. Unya napay murag imong paminawon nga murag wa magyubit, gisigisihan ka pero putig grabihang pagpangyubit. Unya mo'y ganahan paminawon sa tao, maninggit, lukso-lukso. Ingon ana ang atong makita aning kalibutan. Mo na nga balikon ako pag-ingon nga sama kanimo nga ikaw nakabati. Wala ko magtumo-tumo og mga istorya kundili ang tinuod nga akong nasugatan, eksperyensya aktual sa akong kinabuhi. Muna akong istorya. Unya, ang ako nakita nga ang ilang mga panghunahuna nga sukway sa kasulatan. Motong ingnon ko, pakuyogon ko nalito, adlaw mo tong Lunes mo to ilang gikuan sa ko paimbitahon ko mga tuon dito. Kay para kuno makat-on kuno ko kay wagi kuno ko'y kahibalo. Adto dito bro kay makat-on di kadto mahimo ka pang kaabag. Mao gini gisulti sa kuha. Ako pong gipangutan na kung asa na po ko mahimong kaabag, kay matuli mo mahimo kong kaabag. Makaabag na po ko sa mga bakak. Itubag ko siya. Grabe po ng imuhoy. Ang tinuod magud kung panlitan mo mosunod ko nimo og maminaw ko dito nya dawato na ko na parehan na niya ta manulti pwede ta mosulti bisag unsa kutob sa tong gusto. Nya so si mana makita mao gyapon gi ini bita ko. Nya pagkadugan bugal-bugal akong giinan niko nga sultihan ti ka sa tinuod bisag ako na lang usa ka tawo nga wala masakop ana inyohang dili gyud ko mobalik diha. Usaha man yung pagbalik nga ang kasulatan mao man ni nagpuyo sa imong kasing-kasing una-una. Ang mga tawo nga uli pagtuo mo na siya ingon ana kalig-on ang gahom sa Dios nga dili gyud matukib sa tao. Muna nga sama kaninyo nga kamo na mamati sa gakaingon ko na kung matuman nato ang tanan nga nasulat ang Dios may maghatag kanimo og kalig-on nga dili gyud ta mapukan. Munang barog kita sa kasulatan. Kay kung makabarog ta, dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod ngadto nganhi sa nagbalibaling hangin sa pagtulunan sa mga malimpungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Sa mga tanghaga kanang ilang gipanuting wa masulat. Unsaon niyo pagkadala nga naaman ning gahom nga mag-atiman na sa iyang katawan. Bisan pa ang mga bugal-bugal dili yung kawapukan. Kung nag-iingon niyo nga ang mamati sa akong tingog sama kaning gisulti ni Kristo diri sa Mateo. Paminawa ug unsa kung mutuman ang tao. Sa namati ug mutuman. Muna itong mabasa sa Mateos. Sa Mateo sa Mateo City. Sa Mateo 5 ang Mateo City. Magtukod og balay dira. Ang duha ka tawo nga nagbuhat og balay. Ang duha ka tawo nga nagbuhat og balay. Paminawa og maayo, mao ni siya ang gipasabot sa kasulatan nga dili gyud mapukan. City 24. Ang duha ka tawo nga nagbuhat og balay. Paminawa og maayo.
Kining gigarantiya sa kasulatan lig-on gini og dili gini masipyat, dili gini masayop. City 24 sa Mateo, busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug magtuman ini, may sama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Katumutuman ko no, sa namati aning nasulat, sama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundag ang ulan, ug mibaha ang mga suba ug ang hangin, mihapak ug mikusukuso ni atong balaya, wala kini matumba, kay natukod man diha sa bato. Sa 26, apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili mutuman ini, mahisama siya sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundag ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni atong balaya, natumba kini og nagunhog. Muna kumatuman. Tungod kay nakabarog man ka sa bato ug walay lain patukuranan. Bato nga mao si Kristo. Walay laing bato. Pero mahibulong ko anang mga tao nga kanang nagunahon ang apel sila pagsugo paglakaw. Nga diha pagyon, ikaw si Pedro ug sultihan ko ikaw ibabaw ni ining bato. Tukuron ko ang akong iglesia. Mahibulong ko nga musulti sila nga si Pedro kuno mao ang bato. Kaya ang sipas nga sa ato pa bato. Tanawa. Unya mo na sila mga tawhana ang nagunahon na nga nanglakaw sila kay apil sa sugo. Pero hinumdumi nga ang makabati o magtuman nagsama sa tao nga nagtukod sa iyang balay sa bato. Pag-abot sa mga pagsulay, dili yun matumba. Ug mo ni ang bato nga gisultihan dire. Kaning sa unang Pedro. Mo ni ang atong mabasa. Unang Pedro. Unang Pedro paminawa ug unsa ning bato. Mo ni ang atong mabasa. Sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa unahan niyo. Ang buhing bato ug ang balaang nasodo. Busa unang Pedro 2:1. Busa biyain ninyo ang tanang daotan, pangunahuna, pagpamakak, pagpakaron ingnon, pagkamasinahon ug pagkabugal-bugalon. Sama sa mga bata nga masuso. Pangandoy kamo sa lunsay gatas nga espirituhanon aron sa inyong pag-inom niini, mutubo kamo ngadto sa kaluwasan kay natiluwan ninyo ang kaayo sa Dios. Paduol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon o makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios. Pinaagi kang Kristo Jesus. Iman ano? Kinsa ang bato? Walay lain bato si Kristo lang. Kay ang kasulatan nag-ingon, dipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion. Ug ang musalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo, alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni adtong wala mutuo, ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, na matud-an nga mao diay ang labing importanteng bato. Ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga nakapandol sa mga tao, ang dakong bato nga nakapukan kanila.
Napandol sila kay wala man sila motuo sa pulong sa Dios o mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Mao ni nitabo. Mo na mahibulong ko nila nga mubasa. Sultihan ko ikaw. Ikaw Pedro, uni bato niya pagkaw man mausab sipas nga sa ato pa bato. Sultihan mo ang tinuod ang kasulatan nagasulti. Walay lain bato gawas ni Kristo. Magiskutan sa kasulatan. Pero may bulong ko nganong puti naghana ang madugang nga dili na mo nasulat. Ug mo nang akong giingon nga ang mga tawo nga naghuna-huna nga apil sila pagpaglakaw mao na sila ang nagasultihan. Mo na atong mabati sa kasulatan nga ang maalamong tao magtukod sa iyang balay ngadto sa bato. Ug mo na sa pag-abot sa mga pagbaha ang suba mo baha ug hangin mo hapak o mukuso-kuso ni atong balaya wala kini matumba kay natukod man sa bato. Mao na ang mga katawhan sa Dios nga nagbarog nga maligon pinaagi sige kabilin pagtulon og pamatasan nga akong bilin kaniyo. Pinaagi sa wali sa sulat. Dili gini siya mapukan. Bisan pa sa mga paglutos, mga pagbiay-biay o mga pagbugal-bugal. Mao ni siya ang tinuod. Mao na timan-an nimo. Usisahon gina kitang tanan mag-usisa. Kung mag-usisa mo, masama mo na ko nga mahibalo sa tinuod. O di nakakasulti o dili tinuod. O makailan na dayon ka sa mga tao nga iya sa kalibutan. Basta masayon na ka, makatuon ka sa kamaturan. Magbato na ka, magpupot ka sa kamaturan. O ang kamaturan, mo na maghatag o kagawasan. Ingon ana ang kamatuoran nga angay na to masayran sa higpit. Og di lang kukuto ako manghinaot nga kitang tanan, kamong tanan karon nga nakabati sa mga mensahe nga akong gibasa. Inyo ning gikahimuot o gikahinangon. Kay gawas ani wala ni lain nga magkahatag nato og paglaom. Og ipatik unta ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug hunahuna sa tanan nga makabati aning mao mensahe. Kaya mao kini ang mag-amping kanato sa matag adlaw. Mao kini maggagiya sa atong kinabuhi sa matag adlaw tong gibuhaton. O maghari unta ang Dios kanatong tanan aron mabatunan nato ang kalinaw. Magsangkap unta sa tanan tong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong paglawas. Ug sama sa gihapon inumduman nato ang kasulatan. Ulahan ang mubasa ug ang mamati basta motuman sa naisulat. Una nga, ikaw karon nga namati, ako ang nagbasa, o basa mo sa kasulatan. Tumana para maangkon nato ang kamulahan. Kung din lang kukuto, pinahigala, Florentino sa tira, nga niya sa tagong, manamilit kanyo, may gabi ka na tong tanan, o hangtod na po sa mga gabi nakita ko sa Facebook.